What's up mga kagarbs? Bagong adlaw o bago na sang vlog na sad nato karon mga kagarbs. Karon ato ning laago ni SRP. Atong tanawon og unsay mga nindot diri nga mga talanawon panahon sa kagabion og atong tanawon og unsay mga ganap diri mga kagarbs no. So stay tuned lang tada mga kagarbs ato ning humanon hangtod mahuman kining ato ang video. Tanawon nato unsay gid kalingaw diri sa SRP no. So daghan kayong mga nindot kayong mga talanawon diri mga kagarbs labi na diri sa may El Corso og da sa may No Star. Salamat sa inyo pagsuporta sa ato ang channel nga Garbo sa Subo Moto Vlog. O sa sunod na to nga video, magkita-kita ta mga kagarbs. Yan, papu. Salamat sa inyo hong paglantak.